Bueno, manghigala magkasama. Ang atong magtutampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga tala. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan, atong magtutampo si Tala. Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga si Balo. Aro inyo kay masabtan, balikon ta ang nahitabo sa iyang ginikanan sa una. Ingon man gud ini ang mga paghitabo. Malambot siya! Matigas pa eh. Ang paggawas mo yung katawa? Hoy, Day, ko ano, malingaw dyan ko aning babalo ba? Basta si babalo na malingaw dyan ko. say, para di katawa ulo na asawa po. Mabdos tamang kabiya. Tingaling baliwat, babalo ang itong anak ha? Ay, daoy. Di gud mahimo oy, di gud ako kapugan nga makatawa dyan ko niya. Ay, si amo ko kaayo ni si babalo oy. Nakabantay ka ana, ha? Oh, nakabantay man. Ay, Sige. Sige, Luna. Iduot. Iduot pa. Sige. Iduot pa. Sige. Sige. Iduot pa. Sige. nabuang ka niya, Bador. Mga anak ko, oy, mga anak ko. Wata magturja. Bitaw raw. Nakabantay ko na. Unya, samay akong buhat. Utong. Ha? Utong dahil Luna. Utong. Utong ba? Kada. Hala. Anak ka. Sa kabatang ginsong na lalaki ang iyong anak. Dok, may tinaay pa man lagi na kayang suwan. Hindi na tinay, Ma'am Luna. Yan ang suwang, taas kayo. Bangag sa'yo. Ako si Father Roy Aspera, si pare ni Sibahan o magbunyag ng bata. Mangutan ako. Kung sa may nga ihatag ninyo ng bata, Ay hala, bitaw ba doon no? Wa man nato na masabuti daan? O kanalang kombinasyon sa itong pangalan Lorna. Oh, sige, ikaw god. Ako kay Bador ko, unya ikaw kay Lorna man. Bador, Lorna, ba o... Balor. Ha? Murag nilad man, murag presyo. Dunay balor, unsa man ang inyong hukom, mga ginikanan, ha? Kayot pa, kayot pa. Ay, ayaw pagpads, oy. Ay, di na mo kung pari. Sorry. Sorry, Father Roy Asperas, sorry. Okay ra. Gusto. Kuha na nato ang liter ara. Kay laki man ang atong anak. Balor. Unya, kuhaong letter R. Balo. Kanalan. Bata pagani, balo na. Bangag sa ilong. Okay, balo, gibunyagan ko ikaw sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Diyos nga makagagahom, magdihog kanimo sa lana sa kaluwasan, aron ikaw makasulod sa kinabuhing dayon. Amen. Nakabantay ba mo na, anak? Nakabantay, Andre. Dito magsugod ang sugilano ni Balong akong bana. Unya, Inday kalachuchi, may langgang tamsi, unsay balahibo, asol og berde, unsay ginahimo, manguhaog sagbot, unsaw ng sagbot, himunog salag, kay aron mangitlog. Ayaw duula ang tamsi nga mangitlog na, bantay lamang ang mga bata badlunga. Inday ay kalso. Balo, ni harap Ay, ni kas day. kapalig di ay uy. Day talaan hari ka diha day. Ngita di kadako.
Muna ko lubos mais day, mao ni ako nagkatakantan lang ko. Inday Kinsutsi. May noon. Yan na ko. Anong sulo ba kang ana nga motorcycle gear mo na yung sulo. Unsa ba ka rider ka sa motor? Nag-bulletproof man sa gani ko. Ha? Ano ba? Ha? Ano day? Asawa ko? Gipangandaman kong daan ang tanan balo. Kay balo gud imo nga, di ba? Kuya og sayo kong mabalo. Spaghetti ko plastic. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ni hinungdan nga nangandam kong daan sa tanang panahon, kuyawan man kong matinuod nga mabalo gyud ko. Balo gud ang nga sa kong bana. Unya dehi gayon nga ingon ini ang mga panghitabo. Pinakunsa ka diha oy. As usual day, nami ko sa mga habol. Mo day gisipitan na nimo sa imong suwang ng habol. Ano yung trabaho na galing hotel? Tiglimpyo sa kwarto, tigsipit sa mga habol sa suwang. Gamit kay na imong taas nga suwang balo no. Gamit kayo kayo. Gamit kayo kayo. Gamit kit kaayo. Ay, ikaw ba? Gamit pero bugal ng imo na ko sa. Oy. Naibaw, gina siya nga kontra kaya na akong mga tao nga tama yan yung waki mercy. Taas na kong suwang. Balo ay naunsa baya ka nahuna ra na nimo eh. Bawa yung ka ha? Gikan pas gamay pa kong pagkabata. Dihang gitamay ko. Dako na gani ko. Kunya, pero nakatilaw yung kong kumo itong mga tao nga nagtamay na ko, di ba? Hala no. Sa kinirabang kumo na ko na. Ay, may iguan ni sos. Bungkag o dili mo lapos. Mo ba? Ah, Kalma lang oy. Kalma lang. Wa man ko manaway nimo. Gidaig pagay na ko ng imong suwang. ah. Kumantay ka na. Dahil ka na ko. Minyo ang kahati ka kung wa pa ko makadaig nimo. Patay na patay kay ko sa imong kabuutan balo. Abutan ra. Gwapo ko. Pugihan pagyud ka. Gwapo lagi ko. Bright kaliwat ang atong anak nimo. Gwapo sad ko. Isog ka, maong mahadlok ka musaway nimo ang atong mga silingan. Wagi ko nimo tabagada. Sa unsa man? Unsa man gwapo ko dili. Balo, gutom na ko. Ay, gutom na gid ko. Tara mga una tanan na. Waki mercy. Doon na isulti ni mga tong anak nga si Bata, balo. Ay, bata. Hindi tingnan na itong anak kay bata. Ako, balo. Siya, bata. Sa ikonsulti mo, dodong bata. Ma, Tawanan. pa, una ko kamusultihan sa kung tuyo nyo ba? May mong mo request? Unsa man na ta, ha? Porbida. Unsa man? Ilis, na taon akong panganay. Ulit taon ako, tawag ko lang ganun yung bata. Ha? Batay ka na. Tawanan sa. Lagi paminahon pa mo. Pero lain man. Anong lain, oy? Bida. Sagrado na nga sa bata dong. Panay mo nga sagrado na bata. Anong sagrado man pa? Mama ni mo eh. Ang pangantala. Ako, papa ni mo, angan balo. So, bidasyon mong tao na sa among pangan yung namong duwa. Mo na, bata. Batalo. Mao gyud. Ngano good town? Ako balo. Nya, mama ni mo tala. Ta, ba, bata. Mao na. Di pa ka ana, bisan nang matiguang ka, bata ka lang gihapon. Tawanan sa. Bantay ka na. Indot lang tatog, balutan lang nga. Butar ta na. O sa ka. Amado sa ta bata, nagsama biyata. Ako ngaan balo. Ang akong papa po yung lulo, bador og mama nako Lorda. Maong balo ako ngaan ha. Unsa kay mo bata sad. Sa tumitumoy lang tayo inyong pangan, gikuha sa akong pangan pa, ma. Ha? Unsa tumitumoy ha? Unsa man na? Unsa tumitumoy? Imungan, balo. Ah. Solo. Ang mama, la. Ah. So, lola. Singan? Lola lang tayo pangan, balola. Saba diha eh. Tunang na ba to? Tunang. Sulti na lula. Aw, lula naman sulti na bata. Sa unsay gusto ni sulti papa nimo sige na. Saray. Graduate na ko pa, high school ako. Lagi. Mo graduate ka sa high school. Di mo bata pa ka ba mo sulti. Honor po ko pa. Your Wala. honor, anak. Naunod di ka sa una di ay balo. Wa. Oh, diliwat na siya nako. Kaya honor mo niya kasunod? Wa sad. Aper. Nagakagta mo to. Ay, magluyataan eh. Ay, katawa, oy. Imo, oy, istorya. Bata. Basta mo na tumapa. Honor ko. Nagkanagi kong award. Kanang proud kay ko ni mo dog. Kanina itabor na to imo to ni memorable moment. Kitik niyan. Kaning wala. Oy, magpakudak ta. May lain pa kada. May medal o ribbon kung makuha ng adlaw, ma, pa. May medal ka og ribbon ang imong makuha. Oh. Kung mao na, kuan na ako mismo mo imong tao sa imong medal og ribbon. Og ako sa ribbon, oy, medal ka. Kailan ka?
Recorded by X Thunder Gaming. Miabot gyud ang adlaw sa graduation sa among anak nga si Bata. Proud kay Miss among anak. Nangandam jud big maayo. Unya. Ay, okay na akong isalob. Kung to do make-up na ko, yan naka-heels pag yun. Ay, asa naman kunis balo? Wa pa man. Balo! Balo, oy! Kasi nga aga sa ilong, be. Dali. Magpuhan, be. Waki merse. Ngano itawag ni mo ako landungan? Kadugay sa nimo, uy. Ang bida. Gitumba pa na ako ang kabaw taon. Ang dako kay selebrasyon ng graduasyon sa atong anak. Nga si Bata. Wala kay kabaw idaro. Ano man? Imo na mga gitumbang kabaw. Katawanan kay ni dahil kay gitumbar na ako pero gipabangon sa nako. Karaan na. Karaan bitaw. Huh. Lisuan, uy. Ready na ka? Kaya tingalig balitas graduation sa tong anak. Andam na ka. Wa kakita niya ako ito. Can you see? Hala, nagbarong. Wow, pilit kay ginapay. Oh. Tik-tak ang sapatos. Oh, kita mo? Ha? Hala, uy, mura ka mag-congressman anang imong attire. Balo! Mura kong politikong kontraktor sa flood control project. Kontraktor, day ka? Muling. Ay, wag yun na prisong congressman nga kurap. Bisag gato mga kontraktor lang, wag yun. No, day pagkaingo nga bangag sa ilong. Dungan ta. Way lame. Mercy, mercy. Tuod man dito namin sa graduation sa among anak nga si Bata. Ti amoy kami ra gipananaw sa mga tao. Nahimo ming center of attraction. Unya. Ang ayat unta taas na kay suwang. Ayay. Unsa to'y kasulti? Ang limbawat akong tagkubo dahil. Kalma lang Kailan balo. naglagot? Kailan Kalma. naglagot, Kaila, kalma lang lagi. Ayaw padas imong emosyon. Graduation nun sa atong anak. Video. Bow. Lagot. Tumayo na akong swangar. Bida. Kalma lang, Wala ka ni Karon. kalma lang. Bida. Ay. Balik-balik, Bantay ka na. mansagi. Ha? Kauitan ni suwar mga kananon. Ang naunsa man sab ka, uy mura ka manggug politikong kurap anang imong attire. Ano ko naman? Nakabarong ka, nag-sunglasses ka, pilit kay ginapay, nagtiktak ang sapatos. Pero Pero sa ha? nagpurol man ka. Kabantay ka? Kabantay ko. Kabantay ka. Mura kag flood control project kawa mahuman, pero finished product na. Sigbalik. Dapat pa. Ma, kamu dili sa career stage. Hindi ang gitauran ko yung middle of ribbon. Natural! Proud gud mi nimo na, proud kaayo. Kasi mas may memorable. Mapagkudwak ta do. Di ba? Tarungag basta, uy, wapay klaro ni, tarungan po, tarungag basta. Memorable ba? Memorable. Ano saan may memorable? Pagkudak ta. Sige, pakodak. Maniot! Oy, Maniot! Unsa ko na po, pusing ta, samot kita kaway klaro ni, pusing! Ada na. Nice one. Ay, bro, kaminos na akong kanahan. Lain nasi nga, musing. Pusing sa ta. Ada, bamsak! Nice one. Gitamay ka ni kanahan. Kindi rin. Hoy! Balo ayaw, balo! Ay, nakulatahoy na yabag, matingali ka balo! Gitamay ni mo kong suwang, ha? Pangitati ka sa kong suwang, ha? Kanahan ka kung nakawira ka. Kanahan ka! Alam ko si. Nice one. Ngawang ko. Nice one! Nice one! Waki, merce! Mao ni ang problema nako ron sa kumbana, isog kaayo, dali kay makakitag away kung tamayo ng iyang taas na suwang. Unsaon ni nako siya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tala. Ate Pres,
Okay, ang sendo na ito karuhad lawa. Ang sindo na to, si Inday Tala. Tala. Parte ni sa iyang bana taon, mga taas kay suwang ati prisma niya. Manuyo yung bana nga. Kuan, kanang manuyo yung bana nga. Sa pangan, sugsugod siya nga taas kay suwang. Niya last ati pres, ang kuan, kanang kudakir nguho man, inig, pero ngaba sa no sa mga nguho no sa mga kuan pod nga doon ay diferensya inference po nila wa ta mag-discriminate og tao ha pero natural na timingan gito nga in ato ang sad ang kudakir ati pres kanang maniniyot inig ingon niya inig kudak nice one gud yang sulti niya ang dungog atong kuan ni balo kay naisuwang man siya naisuwang ay gulatan niya atong kudakir nga hunguho. Yang nguho ko sir, ang akong gingon, nice one ko no. Ang iyang asawa mo iningon nga, nice one ang gingon, dili kay nice one. Mga taon na pasabot kita. Mao ni iyang problema, saon man ni nako akong bana nga, nuyo taon ni gingon nice one. Ano sa problema niya? Iya problema ti pres nga kanang maldito yung bana tungod sa Magkuha na yan ba na mulaban si anak? Mura na gud siya kamatayan na ti pres, maglakaws dan. Kay kauitan man lang siyang suwang basta naimon. Lasuwang, kauitan lasuwang. Grabe sa taasan. Mura kamatayan lagi. Bakit sa yate kasultihan ni? Di ba ang gipangaan sa iyang ama, ginikaran kato si Babalo? Naku, kay tukitas pag-artista, kay gamit mo kayo sa mga comedy film. O kato sang, nagainunom ka gulyat nga doon ay karakter nga babae, marang taliwan na sa lang kalibutan nga, kato ganing taas pag suwang, mura ganit po siya kanang inon tag suwang sa... Babalina. Oo, gamit mo kayo naman. Babalina. Babalina. Babae nga. Taas po. Mao ba? Apan, kung mabalik ta dire sa Old Testament, balik ta atras ta. Genesis 1, verse 17 to 18. Sakto ba? Dili oy. Kadit lang kayo ha. Genesis 21, versikulo 25 katos 26. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan o ihalas nga mga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat og nalipay siya. Unya mingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Balikon. Okay. Busa mingon na usab ug unya mingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Ako ning gibasa Gulyat kay ang kiniibitong atong panghitsura kung unsa gani mura batag makamatikod nga dunay nakaminos kay mo ni imong hitsura lagi nuton kayong imong naong o gato hinumduman gibuhat ra batas Dios tanan. Ang ako lang ani ma'am sir kamo mga pero man siya katong kuan ba mo to kaminos taon ba may katong kodakir kay naupod siya diferensya po. Pero sa mga sinultian o sa anak, murag na among ko'y gamay ako nasabtan nga murag nakamahay siya, hasad siyang pangan, nga na. Ang ako lamang ni sir, ma'am, kamo mga gadikanan nga, ayaw lang mo kalimot pag may niya nga, dili lang tamo init ang yang okay. Sao man natuwa man natuyo Oo, ug magmahay sa tas Ginoo, mato pa sa kuntiya, dako man kuno ng sala nga may ubos ta. Kay di mo ta ka maumubuhat og tao. Mao nga. May lang siya nga importante nga aduna kay itisok nga pagtulunan ngadto niya nga magdaog ugma. Ayaw lamang doon kay kitang tanan puro mo ta mga anak sa Ginoo. Lain-lain lang tagnaw. Karabitong sa mga nasod sa mga aris ka ng Africa o sa kuan o sa panibang lugar nga mga tao puro itom Nigeria puro mo gina mga itom mga negro bisa ko tao bisa ko saon og sabon mo gani kolor nauban murag makaminos gani kay sa unang panahon ko no akana ko ng mga itom gulat dito sa Amerika sulugoon raman mga kargador mga kanaba mga slave ra pero karon na may mga itom nga makadaog sa Miss Universe. Nindot na ng itom. Nindot ng itom dong kay Puwa, no? Hey, itong Puwa ba? Itong unya mo Puwa? Marika, balik na rin. Ikaw, Ricky? O, Rocky?
Ikaw baraki ba? Ang importante nga inyong itisok nga dunay gugma ato sa sikataw niya. Kanang may mayi siya nga dili lang ta pirmi init ang iyang unya kanang na ang may mayi ba niya kuyukig mga pag-ampo kay si Ginoong Hesus gani kanang gisigihan magmay siyang maginikanan gani sa iyahang nahimo nga bisag unsa siya pagdawdaog bisag unsa siya pagpasipala bisag gilansang na siya sa cross bisag nagbitay na siya sa cross ni ana pa magani siya Goliath pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang kipuhan. Ana pa man gani. O kita mo itaw maglisod ginoon ta. Kay mo ingon nga. Bura yung ginoo gyapon tingog mo. Ha? O padadon gyapon ka ginoo mo da gyapon ka. Ako Osborne. Pasayloa sila. Kay wala sila masayod sa ilang kipuhan. Ari Pedro. Kung sumatong. Kabring bugal-bugal uni eta. Dali ra. Unsa ti mo giingon ang naipulang itom? Ang itom. Puwa. Ang Yang itom. puti itom. Nawo ko kasabot basta kaya ako nakita ping-ping. Salamat ako nagating tanong ba noon? Kuna ko ang pasultihan.